Hello ninyo, magpaibog na sad ko no. Og at this time, at this moment, nikaw na si Ate Irene akong partner in crime. Diara nagkauna. Hello kay Kuya Rini. Salamat kay Kuya. So nami mga handa diri. Nami tubig, of course, hinahanglan jud ang tubig. Itagsaan gini namo no. Tagsaan niya. Nay drinks. Thank you so much sa sponsor sa drinks. Sliced bread. Og sa atong pansit canton, lami kayo. Dami kayo ang pasit katon. Thank you so much kang Ma'am Biron. Oh, gikan ni siya quiet. Amo ni siya naka-release akong kinabuhi kay gikan ni quiet. Oh, sa Alf Ayhas ya, no? Sa Abu Hali. Ay Abu Halipa di ay. Okay, so salamat kayo bay aning sandwich, drinks, o kaning pansit canton nga lamian kaayo atong aswaton atong ipalaway sa ilaha. Oh, di ara. Thank you so much. Duha ni siya ka kuan planggana. Oh, lang sa kaplanggana. Oh, sige, aswata, bal nagkalisod-lisod, basta nakapaibog lang kita nila. O, diyan naman kayo, sus, lami kaya ang kuan diri, oy, pasit kanton sa Pilipinas. Walang masabi ang pasit kanton sa Kuwait. Ganahan ka? Ako yung mga noodles, ikan sa Kuwait, may Indomie ba? Oo, lamig ka kayo. Asa man si kaya tagaan? Uy, asa to? Asa man? Ay, kabayo, nilupad, oh. Nagdaday ka? O, tuwa na lang sabi sa Ate Irene, sa takan man sila. At bang sa gate sa airport ba? Oo, diha. Oh, nya ay sa ayaw sa karon niya ra maaring sa nako. Mo take mo tawag gani. Nako Lamig kayo na. Ungko pinsa kay kauban na pumukaon sa Indomie no nay dagan. Kato lang murag lemon bitaw. Oo. Lemon o katong plain lang. Lawis. Sige. Makakaon na siya Indomie after how many years? Nawa ka kaon. 4 years na ang nakakalipas. Nalimutan na niya ang Hi, Indomie. sir. Akong tawagan, sir, ha? I-check sa. So, di ara mga bayang among handa. And syempre, nami cakes diring dala. Evelyn. Cupcakes and Choco Moist cake. Okay. Green ka ring big tent Og number nami gamay nga lechon. kay available pa Wala mi ka? kuot lang niya ni kay ala ang hair locks. Hoy. Ay! Dayon syempre nami mga puso mga bay ko ani kabuk 25. Ubay-ubay jud ni mga puso na mo. Oda na lang. And then ipalit sa kuog. Ipalit ko og kaning pandi kuko. Uy, umi kayo din. Napay crispy chicken joy. Yan, napay yuyo. Boyo. Ayaw lang daw, eh. Ingat na lang daw. Yan, nag-enjoy kaya? Ha? Mag-thank you mo kang kita. Free lang yun. Free nila yun. Yeah, free beto ka. Grabe ito, mahal. Floating good siya. Lami kayo ang pandikuko. Lami kayo ang pandikuko mga bay. Monica, magwangan ni mo. Oo. Punta ko makahin. Ay, kalimpi. Ay, galing mo. Sir, mga ka, sir? Sir, mga ka? Ay, dagan, tilawi akong cake. Kasi maka-order ko na ko. Pasaport nyo ah. Naalam ko yung contact numbers, ani. Huwag mga cake. Narami dyan sa akan. Ibo rin rin. Oo, po. Amin na bitin nyo. Doon, ibo? Pahak. Sige, tilaw, sir. Kasi hindi ganahan ka. Hi, ma'am. 3,000 na nga di ay. Kuwena ko karne. Dala, sir. Balilan tarang. Sige. Balilan sa gold. Ma'am Jenny, Ma'am Jenny. Hi! Hi! Luwas mo din ako ng mukha. Kailan BIC? Sige. Sige, tilawin niya akong cake, oh.